Karon ang adlaw sa pagtap-tap sa akong hulagway sa pagdaga na akong purok president. Asa naman ang poster ng akong gitugo ninyo, Esquerdo? Oh, nana, boss. Hari na, palantaw ko na no. Ano, boss? Yati po no ang picture na ako datoy. Ano man, bossing? Ngano man giingon po na pa ninyo ni akong nawong, mura man ni dili ako dantay. Ikaw man guna, bossing. Ano bata pa sa, oh, bata kay kaglawas. Bata pa siguro ka Di ana. sa man po kuno kag picture na ako ng bata lugar. Usa ka ginikanan ka na ka? Baya, boss. Sagad laman eh. Boss, mao nay kanang Sa tanang ni datoy. Sa tanang picture ko nakita, mao nay pinakuan attractive kay nimog nawong. Attractive sa kabuang ah. Naingon kog bata ani, dako pa gid kay kog ulo. Di, bossing, mao man gud. Dili, bossing, kana man gud mga patsada man gud gamiton sa imuha pangumpanya, bossing. Patsada oh, tanawa. Mubo kog buhok ini. Usa man imo tawag na ako ani, palot? Sagad lamang ka tas kog buhok oh. Dili, bossing, namora man gud punay nakita nako, bossing. God, nga picture. Unsay mo rin nakita ng dagan kay ko hatong choy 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 na akong nawong hata. Kani siya kay mamang kani ba imong wa mo lamang ka mangutana na akong okay ba na imoy i-print. Dili, mao man gud nakita nako na, bossing, sa fan group, bossing. Namo gid fan group, bossing. Fan group? Kana bitong ga-idolize po niyo, bossing, gamas nag fan group. Nagpugka mo man nakita. Ni wa ko kabalo design sila kay ana nga kuan picture mo po ilang nakitaan. Nawunga, yati gining nawunga. Kinsa man po kunoy gapapuspos ana anang pulupan group? Si Ken man kuno to, Ken. Tay dantoy luoy kay kog nawong ani dantoy oh. Aw luoy, mura ko ani kay luoy kay kog kahintang ba? Dana ko. Tarong ko ana yap, dantoy. Dili mao ra man po na nakitaan, bossing. God, ikaw kay Kinsa lagi nang gapapuspos? Si Ken lagi. Ken. Oh, Delgado, Ken Delgado. Yawa ng lakihana. Galagot na kay ko ana ngano manggigaman ko niya. Dili man guna laki, bossing. Di, Unsa? babaye. Babaye? Oh, Yati ng bayhana na. Gai kog picture ana. Gai ko kaya ko na ipabarang yati. Ay, ko Insulto, ginana, insulto siya na kong nawong oh. Di for time kay ginapagkuan, bossing, nga matsada imong nawong. Mo na ako ipatapot. Unsa man kay reaction anang mga tawo? Dili, bossing, kana, bossing, mo na gituyo po sa kadaghang picture mo na akong gituyo kay kana mo gud imong nawong na bitaw ha. Gapakaluoy ka, bossing, nga nanuktok ka nila nga hinaot butaran unta ka. Mao na bagay kay nimo. Naday gapakaloy nang gaana gatis nga. Dili, bossing. Sagad lamang ka. Kana mangumpanya, bossing, dili magbase na og bati ka nawong o tsada kag nawong, basta ang atong kuan anak kanang kasing-kasing sa tawo nga kuan mubutar nimo. Hinoon pod pero mas nindot pod unta tanawan ninyo. Oh. Oh. Hayo. Tsada ba? Naingon lamang kog Monggol. Ikaw, Ranzero, kanimo kadahak-dahakan. Basta kay pwede po unta, ilisi po unta ni. Walay laing mapilian, bossing, kana rin kinagwapuhan nimo. Unyag mapildi ko ani sa election pohon. Dili ka mapili, bossing. Kay kana mataptapan na sa mga lobe, kabatunan, kabay sa asa pa ng mga dingdingan na irig makakita sila. Ang unang expression nila, "Sus ko Ginoo, di gid ako makalimtan ning nawunga." Dili, eh murag na og Monggol. Di, bossing. Tawa mo kay ma. Ikaw po dati, ulo-ulo ka diha. Dili mao magyupon ni tsada, bossing. Murag kog mawadaga na ini mo dalagan dantoy. Trust me, bossing, mudaog lagi kapag kapurok president. Oh, gibutang ko na ako ang imuhang quotes nimo ana, "Vote or die." Kabalo ko. Pag makabasa sila ning "vote or die", mayroon dahil nalaman ko. Muna, muna, muna kay buang ka. Di. Naunsa na ni akong naungan ni Dantoy? Jesus ko Ginoo. Murag gibiya ag anghel magbalantay ni Dantoy. Dili, bossing, kana mago di pa kana bata pa kay katong una. Matured na kay kag nawong. Matured, klaro kay matured kay kag una-una. Oh, pras karon oh. Bright kini si bossing, di ba? Oh. Tsada. Usa, bata kay kuya, matured kay ko. Na muna, wala hing uyo ni akong lawas ani kong nang Dantoy. Eh, wala. Lantaw ninyo, wala niyo yon? Di uyon, boss. Uyon dia, boss. Di uyon. Kadawan na imong nawong, boss, oh, kay burag makululuoy kay burag kaduulan gi kay isang tawo ba di gid matahan ang tawo nimo modool. Kamo mga dakdakan kay mo mga buang nga moron na. Otro po ka Dantoy. May mo ka pala pala. Dayon kay kog nang ani Dantoy in tawon. No choice na ta, boss. Mora ni kinagwapuhan. Ay makakonsumisyon. Lala pa uni-uni bubu kaduulag tao. Tinuod gid pod. Oh. May dulo ka pa kon. Tawanan eh. Pero boss, ay kabala ka kay si David, gapaprint po to, lahi po to iyang ipaprint. Basin og gwapo ka adto. Baso po laman kay di kinako na Oh, idayon. nara oh. Ah, mahirap pong hingabot. Pagdali, David. Mahirap pong gadala ka na imo ah, kay murag arang-arang ning imo kasaligan ka. Asa man na imo ah? Tara, boss. Nangyati po noon. Samot naman ni David. Problema. Ana, boss.